Dawat oh. Dawat. Bush. Pagdaigo ng imong anak, kadamo ang imong gikan. Matuman ang imong pagdaigo sa yuta mayroon sa langit. Ako sa matagal daw yata ka na mo daw ako sa iluwag mo sa mong masala. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa Maria na ka sa Diyos, ako mo kami makasasala kang sa oras sa magayon. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, sa gihapon ang sa Amen. Hulay nga dayon, ihatag mo sa kalangit sidula ug